and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Apit na maurot ang packet size nga bino. Apan wa kini makadatom nako. Hala, na si Franco. Ay, Nagkagawa sa dyan na si Espisuhan. Kaya taon anak niya, no? Luoy, tanawa. Ay, laptan eh. Oy, kamo! Oy. Bisag maunsa nga akong kinabuhi. Wa mo ilabot! Ay, Gusto mong muambit sa akong kasakitan? Ha? Gusto mo mo? Oy, wami manghilabot. Oy, wami nang ilabot. Pues pamahawa mo dia! Basta lang. Ay, sibat. Sibatay. Lisod ng desperado. Bitaw. Ay! Usa? Gisod lang. Ako desperado? Gibudhian sa asawa. Desperado na ako, ha? Ah! Franco, ikaw na ay sakto na. Mana ko rin na. Ayaw pala, be. Nakasabot mo sa imong gibate, Dong Franco. Mana? Ingon gud usahay ni Ana ang kinabuhi, Dong. Dili sa tanang panahon nga bation nato ang kalipay. Doon na po'y mga higayon nga bukisdom ang kalibutan. Magmaligon ka. Dili pa ka na mo ikatapusan sa imong kinabuhi. Sorry kayo. Mana ko rin. Pilay akong bayaran ko lang ang mga nabuak. Ay, wa kay bayranan, Dong. Usbon ko, sorry kayo mana. Sorry gid kayo. Ay, kaso, Dong Franco, wa. Arin ako mana. Ay, pagkaluoy mo, Franco. Nakita gid nako ang imong pagkabuotan nga pagkaban. Pero giluiban pagyud ka sa imong asawa. Kinabuhi, usahay lami, usahay bate. Oh, sabay Franco, siya ka na. Matod pa sa akong gikatagbo. Murag nag-wild sabay Franco. Murag hubog naman siya. Gira ka ba yung tek? Ako lang ipang giyatubang itong mga taong ibakira. Mga taong ilaptanon. Bay Franco. Tinuod kita yung imong gisulti. Oh. Wala yung gistoryahan mga tao. Kudili ang hitabo ng mungkati. Oh, mau lagi, Bay Franco. Musamot ang batiyon nga kauwaw sa akong anak ng itabo, Bayotek. Bay, kon, may isugyot ko nimo. Unsa man na? Ay kay maayo. Mubalhin lang una magpuyo. Ha? Asa man? Atos laing barangay. Dito sa kuiyaan. Tuway bakanting bahay dito. Tud kay nilarga man ang tag-iya dito. Nga ako rin sa gigagaw. Tuwa man sa gawa sa nasod. At tulungan na po yung urbo dito. Ang akong negosyo diri nga tuslubuha. Aw, balhin na dito. Mayo ka? Para na ko. Mayo gyud nga muna ibuhaton. Ron sa ingon ba nga dili kay tantong mauwa si Declare. Tungod kay tanaw na ako sa pagkakaroon. Si Declare mauwa nga magawa sa bay. Bayotek. Sorry kaayo, Kathy. Oh, kay nga na, Sofia? Gumikan sa nahitabo. Di nakapabalikon og patrabaho sa resto bar. Ha? Inyo kong gitaktak? Dili na akong pagbuot sa tag-iyan na. Magagunyag naong! Kathy. Sungol na ko na tag-iya! Sulngon ako! Makikaway ko niya! Anong iya mo ko nung kontaktakon?
gihapon? Tungod lagis na hitabo. Nahimo mang kontrobersyang restopar tungod sa mong hitabo. Makikamatay ko, Sofia! Dili na ko makapauli sa amo. Nya si Greggy, wa na magpakabana na ako. Nya tagtakon pa ko yung trabaho. Ang manabla na lang ko, Sofia! Kathy! Nibati nagkasilag na ako ang akong anak. Ug laban na si Franco. Nahibaw ko nga dili na siya makadawat na ako. Nya karon taktakon pa ko sa trabaho. Asa man ko paingon? Ay, sabton talang ang tag-iya. Palabay lang tingali ni. Ako'y mahangyo sa tag-iya, pero sa pagkakaron, tumanon talang ang mando sa tag-iya, ha? Nga dili sa kamo trabaho. Sofia! Basta kay maning kamot lagi ko. Paita po, Noy! Yun, saon taman. Doon na iko'y kwarta dito sa among kwarto ni Franco. Tuwa sa drawer. Imong kuhaon? O sige, kuha. Mamaliw lang ko ni mo, Sofia, be. Ikaw mo ikuha sa akong kwarta. Unsa? Uy, di ko kahimo, ana. Uy, ano ko to ako may mukuha? O sa may katungod ako nga mukuha? Hatagan ti kag authorization. Nah, bahala na. Di lang ko kasi, uy. Sofia! Tuwa na si Sofia. Mutrabaho na siya. Samtang ako. Nabilin ko diri. Di na ako makatrabaho. Dili na siya ko makapauli sa bahay. Sabi ako buhaton diri. Ug si Greggy, wa na siya maguna-una na ako. Iya lang kong gipasagdan. Nahadlok siya ka Franco. Huwag ko magtuo nga maukini ang akong dangatan. Mubiya ta din pa? Muna ako nahunaw na anak. Mubiya ta din. Mamalin taog atong kapuyan aron sa ingon. Di ka mahadlok og mawang gawas ka. Tungod kay sa maong dapit, wa sila may bawa sa binuhatan sa mga inahan. Pa Franco. Unsa man, uyon ka ba? Ha? Asa man ta mamalhin pa? Sa dapit nilang ni Bayotek, tuwa ko ni Bay dito nga bakante. Tungod kay ang nagpuyo, tuwa naman sa gawas nagtrabaho. O ang maong bay, bakasyonanan na lang ko, no? Mamalhin ta? Labing maayo pa. Sige, uyon ko nga mamalhin ta pa. Sige. Akonsultihan si Bayotek. Kano sa man ta mamalhin pa? Kay manghipos na ko sa akong mga butang. Sa labing daling panahon, nak. Unya, kining bay. Wa man ti utang din eh. Nakaabang man ta. Asa si Noy Utik? Nagpaabot ra sa atong hukom. Kung okay na ka, magkontak siya og sakyanan nga makargahan sa atong mga butang. Pa, sa gabi ilan ta mamalhin. O hinahinayon lang nato og daang atong mga butang. Di lang ta magpakita sa mga tao nga namalhin ta. Okay, sige. Muna atong buhaton, nak. Kung mo na yung gusto. Okay rin ko ba? Okay rin ko. Hinahinayan lang nato og hakot ang inyong mga butang. Okay rin ko. Ay. Oo. Ikumot nung mo na imong buhok, bud. Wa naging papakita paskate. Stila, no? Asa na karon siya ron? No? Asa ka siya? Tuwa tingali si Ella Sofia? Base nung nagtipo na silang Mr. Martinez. Lubiha. Unsa? Grabe, sad. Wa siya mahadlok nga. Nibaw na ka sa ilang kalambigitan. Unsa? Asa pa man siya paingon. At tugid siya ni Mr. Martinez. Kanay. Maunong ka niya si Mr. Martinez. Ay, taon. Luya taon ni Bay Franco. Sa tumang ka sayon, nahanaw niya si Kathy. Daan pa ko. Nagmatalang taon, nag-udtong tutok si Bay Franco. Uy, may nanawag. Aha. Si Janice. Hello, Janice. Utik!
Usa ka tinuod ang nahitabo ni Franco og ni Cathy. Nahibaw na ka? Tinuod ba nga nasakpan si Cathy o Mr. Martinez ni Franco? Ay, tinuod. Unsa? Wa gid ko masayop sa akong pagduda nga may relasyon sila Mr. Martinez ug Cathy. Janice! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!